pasensya mo sa akong tingog kay murag perti na yung ulitaw ha. Nahurot yun. Sa ngalan samahan sana akong sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong iampo padayon ang atong kalibutan nga unta magpatalinghog sa Dios nung mga pagtulunan ug moila ni Kristo isip atong manluluwas. Iampo sab nato ang atong mga benefactors nga nagtabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Karon sa adlaw natay special nga i-greet ug happy birthday ang atong kapitan dinhi sa atong barangay, si Cap Victor Comendador. Happy birthday, Cap. Itong iampo, daghan pa untang katuigan, moabot niya. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan aron tungod sa imong kaayo mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nag-ulipon namo tungod sa among kaalaot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malingla ta siya, aron ato siyang madakop ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako og gamhanan kaayo, mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos, ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo, O Ginoo, akong kusog, O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato nga dalang panan, akong taming, akong kusog, sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon unta ang Ginoo, mituwaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayon nagalibot kanako. Ang makalaglag nga baha milumos kanako. Ang mga gapo sa kahiladman nagabugkos kanako. Ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga Hudiyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Sa Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka.
Sa Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo, kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop. Nganong moingon man kamo nga ako nga gipili samahan o gipadala ni sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan kon nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo mutuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpon na usab unta nila si Jesus apan miikyas siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namunyag si Juan, ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya, sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung atong tan-awon sa unang pagbasa, si Jeremias gidumtan sa mga leaders sa ilang community atong panahon na. Murabag gikontrahan siya sa kadaghanan sa mga leaders, pero pinangga siya sa mga tao. Pag-abot sad ni Jesus, mao gyapon gikontrahan siya sa mga leaders, o niya pinangga siya sa mga tao. Si Moises, panahon ni Moises, gikontrahan po siya sa mga leaders, pero gisunod siya sa mga ordinaryong tao. Bisan gani si Hari David, gikontrahan po to siya sa hari or mga leaders niadtong iyang panahon, pero nahimo gid siyang manluluwas sa Israel. Usa sa atong makuha ani mga igsoon, kanabitang gusto ganitang mahimong manluluwas sa atong katauhan, mahimo gitang bati sa mata sa mga leaders. Giligay mong tupad ing na okay ra nimo kontrahan ka, ing na okay ra. O niya, pinangga gani ka sa mga leaders sa katawhan, dili ka manluluwas. Kay kinsa may nakahatag o kadautan sa katilingban, ang mga leaders nga dautan. Maubitaw nga ang Ginoo muhatag og manluluwas kay ang mga leaders dautan na. Sa inyo rong tan-aw sa atong nasod, ang atong mga leaders buutan o dautan. Tan-aw ninyo sa Pilipinas karon, luwasonon o mauswagon. Tubag ra ba dayon? Sa ato pa, kung luwasonon ang Pilipinas karon, dili mauswagon, ang tinuod na manluluwas
sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders, nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan, kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mautoy atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhita mo sunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gitpadas Ginoo para maluwas ta, na masamo tagkaluwasonon, di ba? Muna si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang yun sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Muna si Jeremias, niingon siya, mupadayon ko, ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo maoy mudapig nako. Si Jesus mao gihapon, ingon siya, tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuon ako, tuuhi ang akong mga buhat. Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban. Muna atong suwayag tan-aw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election, kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pagsawayon. Kinsa Manila ang nagbuhat o mga buhat nga mapuslanon sa katilingban, maunay atong butaran. Pero kadtong maayo las tabi niya, dili gustong magantos, maunang mo uban-uban ra sa unsay sug sa katilingban, di na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan nga mga tumong. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, unsa to? Unsa to itubag nato sa Salmo? Ang Ginoo nahinom, unsa to? Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas og katilingban. Di siya musangpit sa mga leaders, kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta mo sangpit sa Ginoo. Nya ang Ginoo maunay mo tudlo nato. Gilingay mong tupad, ingna kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon. Nakno. Kun wa kay kwarta, kinsay imong duolon. Ana. O kita ra ba adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6, nagdaog ka ng pautang na
matiwas ka. Nagani uban, way kwarta, adto mamasin sa sugal, adto sa scatter, adto sa swertres, sa loto, adto mamasin, ayaw, adto tas Ginoo. Ang atos ang mga politicians, nga mga kamaong musangpit sa Ginoo, mo na'y atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo, magpakaginoo, murag sila na gyud mo ituburan sa kunuhay grasya. Di lang na nato butaran kay nagpakaginoo na kana yung musalig sa Ginoo. Nya makita man na silang buhat. Unang magkagubot gyud ang atong nasod basta kining mga tao nga dili bitaw muantos, kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi, magubot yun ta. Muna karon gubot intawon ka ita, siging hearing, ambot asa ni padong ang mga hearing karon, mupadong badyod kani sa kalambuan. Sige ra ba gasto ani, sige gasto minilyon atong gasto aning ilang hearing hangtod musangko sa impeachment, musangko sa mga papriso, musangko sa mga contempt. Asa jud ka padong mo nang iampo na nato. Nasakitan na kaayong atong katawhan karon. Ni-increase na sad ang atong piso. Ni-decrease ang values atong piso, ni saka na sad ang values dollar. Dako kay nag-impact sa atong ekonomiya. O nang napaypalitonon, saka na sad, asa jud ka ni padong. Pero bisan pag musaka ang palitonon, bisan mapagaw inyong pare, ala, padayon lang yapon mo palit og slot. No? Padayon lang kita aning atong pagtinabangay. Lingiyay mong tupad. Ingna, sa kalisod na to karon mo palit pa kag slot. Ingna ba? Gamay na rabala. So, nangapagaw na lang kung baligyag slot ani. Basin pag maluoy mo pader ato lang ni hotdog palit ang slot paggaw na rabay ang taon is pader. Sige, ato nang tanawon og daghan bang mapalit ninyo ugma patingali ko maka-update ninyo karon walang usa karon kay o pataka report. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan sa mga grasya nga atong gikinahanglan ug moingon kita, amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, magtuman sa iyang misyon sa pagsangyaw, sa ebanghelyo sa walay pagpanagana, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mugahom sa matag aspeto sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga Kristohanon, modisiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sulod ni ining panahon sa pagpenitensya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili unta makapaluya kanato, hinuon mudasig kini kanato, aron motubo og mulambo kita diha sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama,
ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga naguna-una, nga wala manginahanglan sa sakramento sa pagkigiuli, matandog o mapaugsanong maghinulsol sa ilang mga kasaypanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, uban sa pagtuo ni Kristo, mahatagan nagpasaylo ug makasulod sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, imong gipadala ang imong pulong. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigod ka Diyos, amahang langit nun, lingkasan mo, mga masaray pun, ang panlupino, nga abot sa ginama sa kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdahig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpatlutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubaling nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Is with you. Yes. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko angay mukalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Dili unta biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat o sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Ang ato lang buhaton
musugot lang itag kontrahon sa mga leaders, mga dautan, basta makabuhat lang kita sa gustos Ginoo. So, usas gustos Ginoo, mamalit lang itag slots o maghigugmay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Even